Laing linog na usab ang miabot sa magnitude 5.7 ang nitayog sa Gobyerno Generoso sa Davao Oriental kagahapon. Samtang sa Magsaysay, Davao del Sur, sukad gitayog kini og magnitude 6.1 atong Domingo. Mitala na usab kini ubay-ubay nga aftershocks. Ano ang report? Lakip ang Tagum City sa nakasinati sa magnitude 5.7 nga linog sa Governor Generoso sa Davao Oriental Lunes alas 8 sa buntag. Sa video, makita ang pag-uyog niining mga butang sa City Information Office sa 4th floor sa City Hall Building tungod sa maong linog. Sigun sa PHIVOLCS, tectonic ang origin sa maong linog nga nakaapekto sab sa mga lugar sa General Santos City, Alabel ug Kiamba sa Sarangani Province ug Coronadal City sa South Cotabato. Samtang sa Magsaysay, Davao del Sur, nga gitayog og magnitude 6.1 nga linog banda alas 12 sa udto ni atong Domingo, mitala na usab og 44 ka mga aftershocks nga na-record sa PHIVOLCS. Tectonic ang gitudlong tinubdan niini nga naa sa 10 kilometers ang gilawmon. Hinoon sa assessment sa Magsaysay LGU, walay natalang major damages. Apan, nasamutan lang ang nangaguba na ni atong 2019 nga linog nga mitayog usab sa maong lugar. Tumangkalisang ang gibati sa mga residente. Gani ang uban, temporaryong nagpuyo sa ilang mga tent nga gitukod gawas sa ilang mga balay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.